Ay guys, doon na lang ko na matikdan ba sa itong mga naandan bitaw. Kana bang doon na'y mamatay? Magpanon day ta? Naiuban maglukdog bugas, naiuban magdalag bulak, magdalagdagang isnak, magdalag kwarta para ihatag. Para asa man na guys? Para unsa man na? Kung buot na itong naon, useless ra na tanan. Ano man? Namatay na ng imong gianha. Unsaon pa man niya pagdawat sa kwartang imong ihatag? Unsaon pa man niya paglungag sa imong bugas nga gihatag? Unsaon pa man niya pagkaon sa isnak nga imong ihatag? Unsaon pa niya pagsimhot sa bulak nga imong ihatag? Mga kunduna mo yung mga kaila diha nga inyong nadugan nga nanginanlag tabang, mintras iskir-iskir pa makadawat pa sa inyong mga ihatag, ay namo pagduwa-duha adtuan na ninyo. Dadin niyo bugas, dadin niyo kwarta, dadin niyo bulak, dadin niyo isnak. Ano man, kay makasugakot pa sa kaon, makadawat sa kwartang imong ihatag, ug makapasalamat siya diya nimo. Bisan lang gani sa imong presensya, basin malipay na siya. Mga sugod karon guys, buhatan na ninyo ang dili mahimong useless ang inyong mga effort.